Day, niya ko kay si Papa, ingon nga ato adto mo kuyab kay ang pamay ipadayon na bang pamayo daw. Tinud na gid ang Tinud-an gid. Tinud-an may ako anya ang pamay idayon man niya si Papa. Tuwa ra sa bukid kay malit og baka. Kanding. Ano sa man atong kasal? Ah, karon lagi sa semana. Sa semana. Oh, ang gisabot ni target Papa karong Biyernes gid. Sige kay yung kuan naman to akong tiya, wa na man ko'y ginikanan siya. Awa na gid. Matay na day. Patay na. Walang kuan kay mo iya naman ang umparang Papa mo nang andam ng tanan. Nga katong kahoy nga bughaon na ako dito. Naa pa diya? Naa. Ako? Katong batang diya? Naa. Okay, atong atong sinso kay ako itong anda para sugnod. Kung kuan sad nay matugon nimo mga mananagat diha nga labi na makakuha sa mga isda. Pwede ato ako'y bayad diha. Sige, ako. Para magawa iskabitsi, masinugba. Eh, Oh, kanay kinahang tinuwa. Naam ko'y daghang kaila. Oh, lahi to nasal. Nasal ba ta? Sige. Kuman sa kasal, kaw sa ako aslon. Dinduta ka. Tuhog, magtuhog diri, tuhog sa dito. Olo, oy. Wala, hulbot sinaw. Olo. Dinduta ka sa. Sus, sa kayo insulta, no? Hindi makuha ni siya. Wala mo. Ginanglan siguro Sprite? Ginanglan Sprite o just? Dili, oy. Ditsura. Ditsura? Oh. Kaya inahak mo. Kamu, Naglalagi kag sista. Ada kaya kay kanta nga para gitu. Dindot pa kayo imong pagbati ka. Kantahan ti ka, minawa. Nakadungog ko sa imong tingog kausa. Kausa, ngay segunda ni. Gikan sa first dose, second dose, ngay katulo, handos. Ayoy, dinduta sa. Handusan siya ron. Larga. Tutukila. Di ba mura kag mabuang ning dagway ko nga mura si Fernando po Pasiplati kung magsabyo kini Naan ko nga murag si Jisto ni Gusto ko pa. Pagkagwapo ni Fernando po Katumbida sa kaning probinsyano Pagkagwapo usab ni Jisto ni Pero ako naan nga si Andrew E. Mao ni, ako istorya. Mura ko si Andrew E. Nga, pero kay udto naman nga si Papa mag-ingon po to nga pabughaon ako sa kahoy, andam na kanan. Sige, okay ra ma. Ya, iandam niya itong mga plato ug panghugasin sa dito. Oo, ako tong iandamon. Naman ko yung mga kuan diha. Back up. Back up. Di, baklaro sa tagi. Ang mga decoration nito. Gilang kay Oh, ako, mabuwak. oh, ako lang yung kuan nun. Ang decoration dito sa simbahan. Simbahan. Sa altar. Ako lang yung naman ko yung mga back up. Pagaludan na pati ka. Nagluhod. Sakita sa kong tuhod. Sus ka Labi na, kung butang ang asin, terte sa kita. Sige, mapuma na siya. Pindot yan. Yan, na ito yung red carpet. Muglakaw ito. Tang, tang, darang. Tang, tang, darang. Oh, ang kasal, lagi na. Pasok! Ay, thank you kayo. Bye-bye yo! Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.